Dinhi sa among lugar wala na'y COVID pero na ay baksin. Abi ninyo nagkonsumisyon ang mga tao sa baksin. Wala sila magkonsumisyon sa COVID na karon. Ayayay, ayayay, baksin pa more. Ayayay, ayayay, baksin pa more. Hala, pabaksin mo para magsumbi jud mo do. Bitaw mga kaigsuon, mga kapobre. Kuwas sa mga kapobre ka mulabang sa kuwa kay kanang naadyo kus kasada. Kana kita mo ana. Mga truck. Lapos kasada naglakaw ko uy. Kay mo ka na buwis pobre, mulakaw. Kanang kinabuhi ka na buntag, balakaw, exercise, pakuan sa kasing-kasing, kay gwapo. Hello, my friend. Mulingi na ron. Mulingi siya do. Ning katawa pa. Hala. Baligsan kita ni ron. Ayoy. Agoy. What's up? Mga kapobre. Abi niyo mga kapobre. Kiniha ako ning panghiwati sa mga madam ba. Kini mga madam wala lagi ni sa ilang unahuna, kagaw kay unahuna ba. Nya. Wagi gamay ubo, gamay atsing. Labi nag muduol ka sa mga Chinese. Ingnon dayon kag nakakuha kag COVID. Pasangin lang dayon COVID. Karon, di ba sa lalim nga ikaw tao. Ingnon ka nga na COVID. Malangay jud ko ni ma. Mawahi jud ko ni bahas ba. Sa istorya. Kay habi ninyo sa ako adjung mga nagian mga kapobre. Kuan pait jud kayo sa kuwat sa ato lang isirado bi kaysa makapahin tag 30,000 sa akong nagian nga kaagi nga panahon sa COVID nga nag-start. Pait kay ko dinagdaog ko sa mga katulong sa mga mid sa inwayo ginakuan ko daot ko mayo nya gidaot pa ko sa kong mga madam. Dunay mid sa actually mga kaigsunan English niya. Trabaho ko sa New York University. Dugay na jud ko diha, 9 years na kong trabaho. Unya panahon pa sa kupong-kupong. Katulagi wala ko visa, diha ko na kon akong kinabuhi. Pero buutan jud ang Ginoo day. Kay ikaw kung magbinuwat kag tinarong ang Ginoo, tagaan jud kag gasa nga nindot. Mao ya isud sa inyong mga utok na kung ang tao maayog binuhatan, suklian sa ka sa Ginoo maayo. Pero mga kaigsuonan ako, kining sitwasyon ako sa inwayo sa una, ginagdaog man jud ko no. Di man gid sa ingon nga kuan. Di ba gini mo kalikayan sa mga mid, labi na ikaw humot ka sa imong amo. Di jud na kalikayan nga mga mid masuya sa imuha. Unya ichismis ka, isumbong ka sa amo. Unya nag-vlog ko day, vlog ba. Oy, atot po niya wamontan niya basiri oy. Di mo kalikayan nga masuya jud ang tao. Klabi na sa tan-aw nila nimo daghang grasya maabot. Suya jud na sila. Panahon sa niaging taon. Lingi-lingi sa ko kay kanara bay bike. Uy, usa pa mo pipit sa imong nana kasi imong lubot, Nya. Kuan mga kapobre. Kanang ginagdaog ko sa una, giingnan ko, gi-issue ko sa usa ka mid sa NYU, sa New York University. Nga doon ako'y COVID.
Gisumbong ko siyang amo sa akong amo, gisumbong ko niya. Hantod nataktak ko sa akong amo ba. Gitaktak jud ko. Karon day result. Wa man maglambo ang ilang pagkuan ako, pagchismis kaya may Ginoo nagtan-aw. Kung sa resulta karon, ako nga mo nikuha og laing amo, nikuha laing mid. Karon day ang result sa swab test. Mao may naay COVID ang iyang katulong karong bag-o. Unsa may resulta, unsa may pangalan ana? Ha? Unsay pangalan ana? Ila kong giBBI. Nga naa daw ko COVID sa panahon sa 2020. 21 naman ron. Karon katawan ako sila oy. Bahala mo mga bitter dira. Mga pait sa akong mga kinabuhi. Ang palaya ra may pait. Hindi na lang sila manahimik, no? Ako liling sa takanabi sakyanan. Ako pa sa kanila, sa ilaha. Magkatubang sila silang kinabuhi, dili kay sila pamantay sa tao. Kinigong tao, good. Di ba guna sila happy, good? 100 of times I told them that, English na dili sila happy kung ang imong life okay kaayo, na kay grasya, na kay kwarta, mayaman ka sa YT. Mura di ba sa tinuod sa mayaman ka sa YT. Di na sila okay, di na happy ilang life. Mo na magsige na magsakit jud ilang puso. Pero pikatan ra ako sila, bahala sila kinabuhi, magtutuwad sila nako, bahala sila kinabuhi. Karon konsumisyon sila. Karon wala na may COVID, vaccine na malina. Sao man na. Ang ending di jud maglambo ang ilahang pagpanaot diri nako. Kay aluna pinangga bi ko sa Ginoo. Pinangga ko sa Ginoo. Unya di gina magkuan ang ilahang ato sa kuan na iting kasi bidaktan ta dili. Kana diya hospital na diya mga kaigsuon. Diha ka magpabaksin diha. Hospital na dira. Kini akong gilakwan, layo jud ni ka ambas tuwa man didto nya. Kada buntag jud ko maglakaw. Nag-save ko kwarta ba nga. Kay kung di ko mulakaw makaigsuon mo sakay kog taxi. 150 sa pesos, so sayang man. May nalay palit na kog apple ug saging. Ando si dirham. So mao nang maglakaw na lang ko, hinahinag istorya sa ninyo, bisag wa mo sa kong itubangan gud, bisag murag og buang gud sig istorya nga way kauban ang kamera ra. So mga kaigso na mao to ending kanang tao di ang mga bitis kinabuhi, wala gid lain na ang istorya gid ani tao nga mga chismusa wala dito wala diri. May pa may nahimik na lang mo kay wag mo mahimo na ko'y kauban diri naghilom-hilom. Kay magsige mo bantay na ko may makuha bahala mo sing kinabuhi nya. Karon mga chismusa, I'm so proud of me ba of myself na nakoy bisa ay mo si panlibak na wakoy bisa mga buanga mo baka panungo lang tag di mauda. Sige lang mo panglibak sa kuang kinabuhi. Sige lang magabaan ra mo nako, maghuwat ako sa gaba. Na may Ginoo nagtanaw nako. Di mo ko parehan ninyo ang nagtanaw ninyo sa tanas. Wala mo ilaing buhat sa inyong kinabuhi da. Paghuwat lang mo makarma mo. Unya, dili na lang ko kutob kay nasakay na ko sa bus. Magsalamat sa inyong mga perming pagsubaybay sa akong payag ng channel. Di mo matawag nga dato nga channel kay pobre man ta. So ayo-ayo mga kapubri ha. Salamat kaayo.